Ang mga tao nga di mo kumpirma ining pulong sa Ginoo, the words of the law is curse. Tinuod na, tinulog yun na, kundi ninyo padayuno na, kundi ninyo ikumpirma, i-confirm kanang mong pagpangalagad, kanang paraan na, Lord, tama ba mi? O di basawan na to nga kung tama ba ta? Tama ta, kung magbuhat ta sa will of our Father, kung di ta kabalo sa will of our Father, dili ta tama. Kaya dili man tanan nagatawag Ginoo makasud sa gingaran sa langit, kung dili katulaman nagatunga sa kabubuton sa man. Mo na i-confirm nato kining pulong sa balaod kung ang kabubuton sa Ginoo mao ba ni. Mo nang dapat nga kita moingon jud ta amen nga tinumlong mo nang mo confirm jud ta, naga-confirm ta. Si David nagingon sa Psalms 119 verse 21, "Thou hast rebuked the proud that are cursed, which do err from thy commandments." Nawa, tungod sa gugma sa Ginoo, matod pa niya, imong gibadlong ang mga garbuso nga tinunglo, which do err, nga nagbuhat og mali, nahimulag, nasiparit from the commandments, kanang nasaag ba? Una si David, nahitabo man niabot si Jesus Christ, kay ang Ginoo man gud ningon man gud si David, imog yung ginabadlong ng mga tao nga tinunglo nga nagkamali sa commandment. Mo na si Jesus Christ niani siya diri aron pagtuman sa balaod, dili pagbungkag ha, pagtuman sa balaod. Mana in the Bible, the scripture is given by inspiration. Mana giyon sa 2 Timothy chapter 3:16. For instruction, for righteousness. Nag-instruct ning commandment sa Ginoo for righteousness. Aron na ay buhaton ta righteous. Ngano man sila, wa day sila righteousness, kadugay-dugay na nila wa gid sila righteousness. Mao bitaw nang nahitabo ang hulokos tungod kay sila why righteousness. Doon na may righteousness nila, sama nato natay righteousness. Ambot lang kining righteousness nato is the will of God ba ni? Muna ang scripture, ingon pa ni Apostol Pablo sa 2 Timothy, is inspired by the Holy Spirit given to us for reproof, for correction, for instruction, for righteousness. Yaron ma-instructan ta sa righteousness. Sa Proverbs chapter 6 verse 23, "For the commandment is a lamp, and the law is a light, and reproofs of instruction are the way of life." Kanang instruction daw kuno o kanang pagbadlong mo na ang dalan sa kinabuhi. Ingon pa ni Solomon, ang commandment lamp na, and the law is light. Mo na ito ang suga kanunay ba? Kung naay mga sugo sa tuwa, o mo nang suga na kanunay na to. Kunya light, nagpahayag nato kanang balaod kini. Mao na ang reproof or instruction, kanang gi-reproof, gibadlong. Dili lang kay magsimbat ang awa badlonga. Although doon ay mga pastor nga nagbadlong, pero ang mga bisyo lang. Kung sao man ang badlongon imong bisyo niya, wa sila puli ana. Wa sila laing buhaton. Mo bitan ang mingon ko nga ayan na badlongan ng bisyo. Badlongan ang buluhaton sa Ginoo. Kanang mali na ilang gibuhat, nga kanang nangalagad ka sa Ginoo niya, naalang kay bisyo, useless. Mo na iyang gingon, sayang lang. Mo na inspiration ni aron mahimot ang righteousness. Mo na samtang naapay panahon, mo bitaw na kaning ato ang gitawag og video para ni sa mga tao basidig na nag-subscribe nga mangita gyud sa pulo sa Ginoo. Babot ng panahon kay mahitabo na kay wa pa mo kay balo kanang nauna naiwit ang naiwit nauna basig kini sila naiwit ug muduuli sila mga naiwit mo. Sila mga una mo nang magbantay gyud ta nga din kita dili ta ma iwit nga bisan na nga una ta kay mo nang giingon sa pulong sa Ginoo na isulat yun na. Pero tungod kay kita naibaw mo nang paningkamot ina gyud ang Ginoo by weeping, Lord ayo itugot nga maiwit ko. Nauna na gyud ko. Labaw sa tanan nahimo na tang jewels kay nahadlok ta sa Ginoo. Importante na ta kayo sa Ginoo. Mo bitaw ako sultihan ta mo, importante kay ko sa Ginoo. Mo na mahinumduman akong malakay ba nga naay mga panghitabo gamay sa mga problema na tutulog sa mga baton. Mo nang di na ko mabalaka. Importante man kunimo Ginoo. Jewels kun kunimo.
So mo nang yung kay ngano man nakabaton jud ko kadlok sa Ginoo. Mo bitan na ang instruction of God is reprove, reproach, rebuke, warn, and admonish. Mo na gingon sa Bible. Sa diya nga nibasa ko sa Bible dictionary ba, a concordance. Isara na sila. Kanang reprove. Kanang gi-reprove na ang imong buhat ba. Ma-approve sa Ginoo ba, reprove mo na yang gingon. Reprove, kanang gibadlong jud ka. Reproach, kanang gipabagan jud ka ba, gipabagan ka ng mga buhat nga mali mo na ang gitudlo sa Bible. Kanang joke ingon pa ni David nga ang Ginoo gayud matud pa niya nagabadlong sa mga tao nga nasalaag, sa mga proud nga nasalaag. Mo nang giingon reproach, rebuke, gi-rebuke yun na nya labaw sa tanan is warn, giwarningan, and admonish. Kabaw mo sa nang admonish nga matud pa sa dictionary admonish kay sila magud atong admonition ba. Kanang admonition, to say something as advice or warning. Manang gingon kinimpuling sa Ginoo is admonition nato sila. Nganong naingon ana sila, nganong gibiyaan sila sa Ginoo, ngano man nga si Kristo ni ani pagidri, ngano man giapil nata nila og luwas. Gigugmat na sa Ginoo tungod ba kay tungod kay gireject nila si Kristo. Manang gingon nga sila atong admonition. Kanang admonition is advice and warning. Number 1, matod pa niya, to indicate duties or obligation to. Nga aduna na tay pagabuhaton duties or obligation mo nang gitudluan ta to express warning. Mo nang pag-express sa warning nato, mo nang giwarningan ta nga sila gibiyaan sa Ginoo. Gibiyaan man sila sa Ginoo. Manang si Kristo ni sibat yun nga to sa Gentile, sa Samaria, bawa siya nagpaibaw sa 12 disciples, kay bawal naman sa ila. Pero si Kristo ni sibat, adto siya dito ni Agi. Naibo nga mga disciples, man to si Kristo. Mao mo ta itong tigluto, mo to janitor na to, mo to gihimo siguro ng mga tao ba. Sibat siya kay nga naman, gusto niya ang fulfillment o ang will sa amahan niya nga luwason tanan mo tong giuna niya tong Samaritan woman about sa water, the living water, about sa tubig kay nga naman ang mga Israelite magud nawala sila, duha ka butang ang nawala sa ila, ang kanang the fountain of the living water and the vessel, ang ilahang panudlangan ba kanang cistern, kanang kita mo anang dagkong tangki sa village, ganun si tawag na reservoir. Ang meaning sa kanang gitawag og cistern, panudlan na like a reservoir, kanang buslot ilaha, kanang naa sila pulong pero dili mosulod sa ila kay baliwalaon lang nila. Mo nang si Kristo niadto siya sa tubig, nagpadayag siya, kung kabalo lang ka sa akong tubig, minom ka lang, di ka gyud na uhawon. Ningon tong babae sa Samaritan, wag gani kay timbay kakuha diha sa tubig, nanaahinon kay tubig. Pero gipasabot dayon siya. Kaya nga naman, gitagna man tong babae, matod pa niya nga din nga siya na asawa, 5 ka buok. Kinsa daw tunay niyang asawa. Sa langit, walay asawa, walay anak, wala na tanan. Ayaw mo pagtuwa ng ingon na apay pamilya dito. Wala na tanan mo nang maningkamot yun ang makanto sa langit. Kay pait kayo ang andaman sa di adtuan na to. Punishment. Mana ang instruction, expression of warning. Ikatulot, to give friendly, earnest advice or encouragement. Mo na admonition. Bot pasabot sa atua dictionary. Friendly ni kanang matinud-anon nga advice o encourage kining Bible. Friend ba ta sa Ginoo, di ba? Si Kuan daw po no, Moses is a friend of God. Mo po na kita friend. Dili natatawgon yung servant, kundi friend. A friend like, mo nang gingon, sama po no sa best friend ba nga, mutabang yun.
sobra pa sa igsuon, friend. Mana yang gingon din sa 1 Corinthians, dili ta mag-ignorante. Nga diin kita. Matod pa niya din sa 1 Corinthians chapter 10. Ingon ni Apostol Pablo chapter 1 to chapter 10 verse 1 to 12. Moreover, brethren, I would not that ye should be ignorant. Ignorant lang gyapon niyo. Ignorante manggod ta. How that all our fathers were under the clouds and all passes through the sea. Kita ignorante ta kung kinsa kuno ang ato daw kunong mga amahan sila ubos sila sa panganod. Nga din sila nilabang sila sa dagat. Ayaw mo pag-ignorante nga nung gipandungan sila. Kaya binimo atong unang panahon, init kayo. Mao nang gitawag ang ulan is blessing sila, ha? Kaya panagsalang magpaulan, kay desert ko to dito, aron makaila sila sa Ginoo, mangayo sila sa Ginoo, kaya ang Ginoo, nagapaulan. Mao na ipaila sa Ginoo dito, mao nang ang kuan, ulan atong una is blessing, karon dili, curse na ron. Kaya nga naman, pag magulan, magbaha. Muna usa ka butang nga diin ignorante mong ta. Pero sila under sila sa clouds sa kainit. Gitagaan sila og clouds dito sa wilderness. Clouds ra gyud nagpalibot sa ilaha. Kanang dili mo init ba? Abi nila kay muuwan pero pangayoon man ang uwan. Muna nga ang clouds under sila nga gipandungan sila kung asa sila moadto. Muna nilabay pod sila sa dagat. Katong gitunga niya ang dagat nga din. Nakalabang sila, under sila ato. And were all baptized unto Moses in the clouds and in the sea. Moto ang meaning sa ila, bautismo. Kanang, murag ang Ginoo mo ay nagbuot nila ba? Nagplano sa ila ha. Nabautismuhan sila under sa gitawag og clouds and sea. Nga din, ang kanang bautismo, murag nalubong sila ba, na under sila sa clouds la o sa dagat nga, kung wala pa ito gitunga ang dagat, wala gyud sila kagawasan, kung wala pa itong clouds, siguro mga paig sila atong unang panahon, kay perti mang inita, deserto ko ang wilderness, ilang giyatuan. Mo na yung gingon, bautismo to sa ilaha. Sa birthday, and did all eat the same spiritual meat, ug sila pud kuno ngaon kuno sa spiritual meat nga kay ang Ginoo manggod mo ay naghatag ato. Spiritual to kay ngano man mana and quill. Kay kung wala tong mana and quill o wala gyud sila mahimo. Mo tong kung imong basaw nabasahan man gud nako na katong wilderness ang Ginoo mo ay nagbuhi sa ilaha sulod sa 43. Mo po ni kining gitawag og changes kingdom nga makasuot sa kingdom that cannot be shaken. Mo ni ato karon kinahanglan makasulod ta kay dunay great tribulation within 42 months asa man ta ana. So mo ora ni ang gingon sa Ginoo i-change ta. Ang Ginoo nang bahala. Mo nang ang kingdom di simbolo na kung imong basahon yun in Bible like a wilderness na. Nga kanang wilderness like a kanang Garden of Eden. Nga ang Ginoo mo ay nagdumala sa ila nga walay buhaton siya dan si iba pero naalay balaod. Tungod kay ila man gisupak ang balaod mo nang nakagawa sila dito sa Garden of Eden hantod nga abot sila sa Egypto. Kunya gitagaan na po sila chance adto sila sa wilderness nga ang Ginoo nang bahala nila di sila manarbaho kay ang Ginoo mag-support. Mo sa nato karon kanang great tribulation ang Ginoo bahala na nato nga wala na tay buhaton usa matong buhaton win moabot ang great tribulation. Mo na ang gitawag kingdom that cannot be shaken. Sikreto na bahala ng Ginoo na. Mo nang secret things belongs to God. Mo nang gipadayag sa to kay nga naman mo nang gingon servant mata sa Ginoo. Talagsaon lang na nga gipadayag na. Mo na nga ato ang paningkamutan karon nga mailisan ng gyud ato ang kinabuhi. Mo na giingon ni Apostol Pablo kay kanang kingdom nga gihatag sa Ginoo ni Jesus Christ, seek first the kingdom, dili na meat and drink, kundi righteousness na ang peace, joy in the spirit. Mo na nga makabaton tag kalipay puhod nga dili na ta gitawag ugot mo nga moabot ng great tribulation aron magpa-marka pa ta kay di matakataon. Di pamaligya kung wala tay marka so busa unsa may buhaton sa Ginoo. Mo na iyang gingon manulod lagi ta sa kingdom.
that cannot be shaken, nga muna ato ang gialagaran karon nga nangita ta sa kingdom sa Ginoo. Nga mauna iya ang giingon sa verse 4, and did all drink the same spiritual drink, for they drank of the spiritual rock that followed them, and that rock was Jesus Christ. Mausad na ila. Nga atong unang panahon nanginom sila sa spiritual nga giinom, nga mo nang nag-inom sa spiritual nga rock. Abi mo ang ilang tubig dito sa wilderness, gikan sa bato. Way sa pa sila nga kuhaan nag tubig, nagbagulbol sila sa wilderness. Nga matod pa ang mga tao ningon, Moses, gidala ba nimo di sa wilderness nga wa nami makaog mainom? Nga di aron nami mga matay. Ang gibagulbol nila ang tubig mo to hinungdan si Moses giingnan sa Ginoo nga bunali ng bato. Wanang ingon nga dito nagadagay ang tubig, mo na history sa Bible. Wanang nga nagbuka tong bato, nabuak to niya ni awas ang tubig, dito sila nalipay sila, nanana sila sa nga kuhaan sa ilang tubig. Unya katong bato daw kuno ingon pa ni Apostol Pablo, Jesus Christ to was the rock, o the rock was Christ. Mautos ato karon ang bato karon nga diin para sa ila stumbling block, para sa tuwa mo nang giingon nga tubig to. Mo na si Jesus Christ is the living water, mo na giingon ni Apostol Pablo. Sa verse 5, but with many of them God was not well pleased. Pero daw kuno kadaganan nila ang Ginoo wa gyapon nalipay nila, for they were overthrown in the wilderness. Kay nga naman kay gilabay manggod sila sa wilderness, giadto sila manggod sa wilderness, nagbagulbol sila kay wilderness ilang giadtuan, dili manggod syudad, wa manggod sila sa dapit sa mga mall ana kundi. But with many of them God was not well pleased. Wa nila napahimutan kay nga naman wilderness good. Kabaw mo sa nang wilderness kamingawan, way kalipay mo bitaw nang diha sa wilderness, although ang Ginoo nagdumala diha, wanang giingon morning ang labas. Gusto ka mga lagad sa Ginoo, mo na kung giingon sa inyo weeping and mourning. Wana although nga ang mga tao manggod dili gud sila mga lagad kay weeping and mourning manggod. Kay iya gud na sa Ginoo. Nga mao na yang giingon sa verse 5 gipadayo sa verse 6. Now these things are examples to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted. Mao ni karon butanga gisample o example nato nga ang tingguha ini nga dili ta manghibog anang butang. Mga daotang butang. As they also lusted kanang panghibog dis kalibutan, sila gidala sa wilderness aron wa sila kaibog dito ba. Kay mingaw man kayo, wa may mga butang dito nga na maligya og mga sinina, mga rilo, mga sakyanan, wala tanan. Ang Ginoo may nagdumala to, mo bitaw to katong wilderness na wala to niya. Ako nabasahan diri nga kanadi ang kingdom of God is like a wilderness day na nga ang Ginoo mo nagdumala. Mo bitaw na magpractice ta og weeping and mourning nga aron makasuka sa kingdom of God. Nga diin ang Ginoo na magdumala nato. Wala yang gingon dinhi that we should not lust after evil things aron dili ta magngibog anang mga daotang mga butang dis kalibutan. Wanang ningon si Apostol Pablo, do not love the world nor neither the things of the world. Wana iyang gingon dinhi kato example to ang intent ato nga aron dili ta mangibog sa daotan nga butang. Verse 7, neither be ye idolaters as when some of them, as it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. Tanawa. Aron ang mga katawhan daw kuno dili mag-Diyos nun kalibutan mag-idolaters ba? As where some of them ingon nga mao kana ang gibuhat sa uban nga nahisulat ang people daw mao gini ang mga katawhan na mulingkod, mukaon, muinom, unya, mubangon, unya magdula. Mo na iyang gingon, eat and drink and play. Mo man ang gingon sa Ecclesiastes ni Solomon, nga way laing ta sa Ginoo sa tao ha. Gibuhat ang tao mao ra ni iyang gibuhaton jud, eat, drink, play, dula ana. Kanang dula ka ba mo sa nang dula? Kalipayan ba?
Mo bitaw na nagdula karon malipay ka. Kanang pangaway guol man na. Mo nang dula is mo nang giingon malipay yun ka. Mo na ang mga tao karon nga matod pa niya gituyo to niya dito sa wilderness aron ang mga tao dili mag idolaters, dili ta mag serve og idolatry ba kanang butang sa kalibutan nga puro na lang butang sa kalibutan ibig sapit na mo balik ang Ginoo butang nang gyapon ka sa kalibutan. Tukod lang gyapon ka mao man ang naitabo nga wala ray naluwas. Mo nang gingon ni Jesus Christ sama kuno sa paglunop, pagbaha nga wa sila kasulod sa kingdom of God. Kay ngano man wa sila kabalo kanus aday nasira kanus aday naglunop o nasira kay kung nahibaw pa lang to sila nga kana ang orasa nga musira mga naga na sila. Ang ilang nahibawan nagsugod og uwan nya katong ulan pagsugod og uwan wa naman day ni undang antod nagtuig ladimang kanang nagtuig na lang o di day nagbulan wagin sila kabalo hangtod ni napuno gyud ang kalibutan og baha wa na gyud nakita nga kahoy mao bitaw to ang meaning sa langgam nga gipagawas ni Noah aron makakita siya og kanang kahoy ba once gani nga ang katong dab pagawson niya mubalik ganito nga ang una gipabalik nibalik wala pa dala walay dahon ba ikaduha mo tong gipadala ni Noah hangtod nakakuha og dahon. So therefore nga ang tubig diay niubos na kay naa may ni gawas kahoy. Kay nakadala man og sagbot. Mo na ang nahitabo ug mahitabo pud nato karon. Mo bitaw na nga din ang mga tao daw kuno. Neither let us commit fornication. Kanang fornication kanang manapaw ba sa mga butang diskalibutan. Kanang fornication spiritually na kanang iya ka sa Ginoo unya gusto gyapon ka ining butang sa kalibutan. Although nangandam ka pero gusto ka mo na gitawag og fornication spiritually as some of them committed mo po na ilang gibuhat and fell in one day 320,000 fell ang 330,000 at 20,000 300 daw 20,000 1,000 at 300,000 or 20,000 ang nangapakyas in one day lang mga tao yung na naisulat na diya so usa lang ka commit nila ka sila na nanapaw kanang daghang kayo mga Kristohanon nga ilang hunang-huna butang pas kalibutan imbis hapit na mubalik ang Ginoo bitan ang mingo ko ninyo hapit na mubalik ang Ginoo mo na akong gingon nga ang pulong sa Ginoo nagbadlong ni sa tuwa nga din set your mind on things above not on things on this earth mo na nakaron kita mo nang gireveal sa Ginoo ning gitawag og pulong niya. Matod pa niya sa verse 9. Neither let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed of serpent. Neither murmur ye as some of them also murmured and were destroyed the destroyer. Now all these things happen unto them for ensamples and they are written for our admonition upon whom the end of the world are come. Wherefore let him that thinketh he standeth take heed lest he fall. So busa kamong nagtuo nga kamo nagbarog mo basi unya mo mapukan mo puhon nga kaning tanang butang nahitabo bilang atong ensample and they are written for our admonition. Naisulat ni kanila nga diin mo na ilang gibuhat mo na ato ang admonition upon whom the end of the world are come. Labi na nga ang kalibutan. Kapit na matapos. Sila itong sampul. Kung sa may ilang gibuhat gay. Mo na ilang gibuhat. Yung una, nagpagulbol, nag-complain, murmur. Wanang na-destroy sila. Destroy by the serpent sila katong unang panahon. Mo bitaw na nga kaning gitawag og admonition is advice, warning, and example nato na sila. Manundog dito sa ila. Ang uban, gidayeg pa nila ang Israel. Hinoon, ingon ang pulong sa Ginoo, pray for the peace of Israel. Magampo lang ta nga makabatog sila kay ngano man. Wala namang sila kalinaw. Unya kita sa pod, daan naman tawa tay kalinaw, malinaw lang ta kung ang comforter ipadala sa tuwa.
Mo ni ang pulong sa Ginoo is a comforter nga mao kani ang peace nato sa diya ang moabot ang great tribulation nga dili nata angay mahadlok mo na nga magpadayon kita dinhi. Mana sa verse 11 sa 1 Corinthians ingon pa niya, not all these things happen. And now all these things happen, may tabog yun ni, unto them an example, instantly, example, kanang meaning sa example, instant ba? And they are written for our admonition, upon whom the end of the world is are come. Kay moabot man gyud ang end of the world, unsa matong buhaton, di ta manundog sa Israel, kay ngano man, kang Israelites man Lord, or Jews, mao na atong admonition or example, advice and warning. Why? Because nga naman sila atong sample. Kung sa matong makuha ang sample sa ilahabi, kung sa gingon niya diri sa Roma, in Romans chapter 9 verse 30 to 33, ingon ini ang giingon ni Apostol Pablo, sila atong example or admonition. What shall we say then? That the Gentile which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. Kung sa mato ikasulti daw, ang mga Gentiles daw nagsunod ba diay og righteousness? Kanang wala nagsunod, which follow not after righteousness, nga wata nagsunod og righteousness, nakaapil na hinuntag righteousness, kanang righteousness which is of faith. So sa ato pa kanang righteousness, kinahanglan nagpagtuo, unya kitang mga Gentiles daw nakaapil data ang righteousness, nakahimot ang righteousness bisag wa kay pagtuo. Kung wa kay pagtuo, wala kay righteousness. Wala nga ang Gentiles, di daw umingon si Apostol Pablo nga sila nakaatin og righteousness kay gidawat nila si Kristo, kay giluwa sila ni Kristo. Kung wa sila pagtuo, wala sila righteousness. Sa verse 31, but Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Bisan man gani ang Israel daw kuno, nagsunod sila sa balaod, sa righteousness, wa gani sila sa ka-enter anang righteousness, wala sila ka buhat og righteousness, kita pa ka nga wa ta nagpalo og law of righteousness, kay wa matay balaod atong una, mingon na inunta nagsunod tag righteousness of faith. Mo nang verse 32, ingon pa niya, wherefore because they sought it not by faith. Ang mga Israel wa man gud nila pangitaa ang righteousness by faith, but as it were by the work of the law, nga matod pa niya, for they stumble, that stumbling stone. Matod pa niya, tungod kay sila manggod, nagbuhat sila balaod, unya, na-stumble sila at that stumbling stone. Kanang gitawag og nagbuhat sila balaod of righteousness, tungod kay natumba sila kanang stumbling, kanang stone ba nga ingon pa ni Apostol Pablo nga mao si Jesus Christ ba, wanang wala sila nagsunod, imbis si Jesus Christ nagbuhat og righteousness, kay ang will sa Ginoo o sa iyang amahan to do the righteousness, mo nang ningon si Jesus Christ, seek first the kingdom of God and His righteousness, pero gihimo man nila gyud nga si Kristo natambol, kanang nakuan sila ba, na-stumble sila, kanang napandol sila ba, kay nga naman si Kristo man God is the rock of stumbling block para nila. Mana hinungdan nga wa nila nakabot ang tinuod nga righteousness, kay nga naman wa man gud nila buhata by faith. Nga si Kristo mao ang righteousness, nga matod pa niya nga siya ang gitawag og the rock, no? Nga matod pa niya diri sa 33, as it is written, behold, I lay in Zion a stumbling stone, the rock of offense, and whosoever believe on Him shall not be shamed. Dili na siya maulawan ang mutuo kaniya. Pero ang mga Hudiyo, mo nang giingon, wa sila nagbuhat og righteousness by faith. Kanang nagbuhat sila og righteousness by the law. Kanang kung unsay gisugo ni Moses, kanang ritual lang ba, kung mo na sa tuwa pod kaniya to, kung di ko musulti about anang righteousness sa tuwa, kanang mo nang gingon nga kita wala kita kaatuman sa kabubuton sa amahan.
Mo na kung kabalo man ta kaning mga pagsimba, kanang mga pag-awit, pagdaig, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo is righteousness, pero dili gani nato na uban ang pagtuo nga kana gayud tinuod. Kana man kung pagtuo kana may tungod kang Jesus Christ is kanang abot pasabot ba nga kung nagtuo ka ni Jesus Christ, ang gisulti man ni Jesus Christ about love. Duha lang ang commandment sa Ginoo, nakahanga ang tanan. Kung ituo ka kan Jesus Christ, kinahanglan kung magsimba ka, kung magbuhat kag righteousness, kinahanglan na kay gugma sa Ginoo, gugma sa isig ka tawo. Kay kung dili ka may gugma sa imong isig ka tawo sa Ginoo, bisan pag righteousness na tanan imong gibuhat, without faith gid na. Kay ang sugog yun sa Ginoo, mao bitaw na ang conclusion or ang goal ini commandment is, ingon ni Apostol Pablo, is love yun. Love yun ang una. But the greatest is love. Mo na iyang gingon, useless ang tanan. Kay nga naman, mo na hinungdan nga ang ilang pagtuo, patay. Kay wa man nila tumana ang paghigugma yun. Kung ang pagsimba is righteousness, ya wa sila kasing-kasing ang gugmaan ng pagsimba. Mo na gingon, wala sila pagtuo sa Ginoo. Mo sa naibot pasabot diri sa pulong sa Ginoo. Mo na sila without faith kay ngano man wa man sila nahigugma sa isig ka tawo. Mo bitaw na si Jesus Christ sa iyang pagwali sa mga parasyo mga eskriba. Sila nahigugma lang sila sa kanang magsuot og sinina, nga kanang daygon sila sa mga tao sa gawas. Mora na ang ilahang gugma nga din ang mga tao makailan nila nga sila kuno mga alagad sa Ginoo, pero wa gyud nila gitudlo ang pinaka whole matter nga ang pagigugma sa Ginoo. O bitaw na si Jesus Christ pa may nagsultihan na mo na nga din ang mga tao gitawag og ignorante sila. O kita dili daw ta dapat mag-ignorante kay ngano man nga din sila atong admonition. So therefore kanang ilang pagka-ignorante sa righteousness sa Ginoo dili nato na sundon. Ang Roma chapter 10 verse 3 ingon pa niya, for they are being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submit themselves into righteousness of God. Kaya sila manggod, ignorante sa Diyos nung pagkamatarong. Nga din, nagbuhat lang sila o kaugalingon nila pagkamatarong. Mo na inog na wala nila gisubmit ilang kaugalingon sa pagkamatarong diha sa Ginoo. Mo bitaw na kita sila atong admonition, dili ta pwede nga di ta mo submit sa atong pagkamatarong diha sa Ginoo. Kay mo bitaw nang i-continue gyud nato pagbasa kung unsa gayoy acceptable sa Ginoo nga righteousness, nga ang importante kanang will of God, kanang magbuhat og righteousness, dili nang atong kagalingon sama nila. Ignorante sila sa righteousness of God kay ngano man nag-establisar lang sila sa ilang righteousness by the law. Without faith, wa nila ba niyo pagtuo ba nga diin si Jesus Christ gipadala diri aron gyud pagsulti gyud kung unsa pa gyud ang maayo. Mo nang giingon ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Di man sila mutuo ato. Mao bitaw na nga din ang kamatuoran sa ila pa kaniya to ni gawas hangtod pag-abot ni Jesus Christ. Mao nang nahitabo sa ila nga din giingnan sila ni Jesus Christ nga din ingon po ni Apostol Pablo nga ang ilahang righteousness ila lang kagalingon. Manong kaugalingon man nilang righteousness. Kaya wa man sila nituo sa Jesus Christ sa mga sugo ni Kristo nga diin mo kana ang pagabuhaton. Mo nang giingon nga kung tinuod mo na higugman ako, tumano ninyo ang sugo. Unsa may sugo sa Ginoo is duha lang kabuok ang pagigugma sa Ginoo sa tibok mong kalagkusog unaw nagkasing-kasing ug ang imong silingan. Nga diin nagsimba lang sila nga wala gani hunang-huna nga diin nga as long nga makaadto lag simbahan, pasagdan lang nila ilang silingan. Kanang silingan nimo kanang imong asawa, imong bana, imong anak, imong son, imong papa, imong mama. That is a part of silingan kung imong tan-awon sa Bible. Neighbor na nimo, mo nang giingon bisan pa kana mahimo ng enemy nimo, mo nang nagsulti siya, love your enemies. Bisag nahimo na nimong enemies. Mo na kung ngalagad ka sa Ginoo, ang number one yun importante is love. Mo bitaw na iyang gingon dinhi, sila ignorante sa Dios nung pagkamatarong. Kay ang ilang pagkamatarong ilalang wa sila nito sa Ginoo nga nagpadala og anak.
nga kanang anak gayon mo unay nagsulti sa dalan o kamatuoran nga ang gitudlo ni Jesus Christ is di na mong sila ang mga parisyon ng eskriba, di man sila mo higugmag silingan. Gusto nila sila ilang higugmaon. Mabita na sa verse 30 atong nakita sa 9. Sila nag-follow nga matod pa niya ang kanang Gentiles kuno followed after not after righteousness. Ang mga Gentiles wala na nag-follow sa righteousness. Na mo nang wala na sila katin. Kanang ilang gibuhat lang is pagtuo lang gani, wala sila nangita ng righteousness. Ang Israel nag-follow after the law of righteousness at not attend. Gani sila naka-attend. Mo ninungdan nga din giingnan sila sa Ginoo because they sought it not by faith. Mo bitaw na ang will yun sa Ginoo is about kanang righteousness by faith yun na. Kung magbuhat tayo ni mga righteousness, uldo righteousness ni, pero kung wala gani ni pagtuo ta, di ta mo tuo, pareha nang magwawali, di natutuhuan, kanang adlaw sa Ginoo, dili natutuhuan, kanang mga butang nga di magbuhat ta sa panahon di sa balay sa Ginoo, di natutuhuan. Mo na yang giingon din ni dili na righteousness without anang pagtuo. Nga walay binuhatan nga unsa man nato pagbuhat anang abot nato pagtuo kanang abot gugma ba nga kung mga lagad gyud ka sa Ginoo kinahanglan paghigugma gyud sa imong tibuok kalag kusog ug naon na kasing-kasing mo bitaw na kini atong lawas luyan nagturo atong kusog kanunay ni mo bitaw nang gitagaan tag chance sa Ginoo nga aduna patay kusog aron sa diha nga moabot ang panahon nga wa na tay kusog dili ta makaingon nga wa tay kalipay sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mo man gingon sa Ecclesiastes chapter 12. Mao bitaw na ang importante nga ang pagtuo gayud sa diha nga mangita ta sa righteousness kinahanglan by faith. Kung ningon si Jesus Christ seek first the kingdom and his righteousness kinahanglan by faith. Kanang pagtuo nato nga kung naigugma ta sa Ginoo, mao na ni ang pagbuhat nato sa sugo sa Ginoo by faith and love. Mabita sa verse 3 sa si Panaya, ingon pa niya din nagsulti ang si Panaya, seek righteousness, seek meekness, it may be behold in the day of the Lord anger. Mo nang giingon niya diri sa si Panaya sa chapter 2 verse 1 to 3. Ingon pa niya si Panaya chapter 2 verse 1 to 3. Gather yourself together. Yes, gather together. All nation not decide. Katong mga tao nga wala nag-desire kuno sa Ginoo nga din kamong sa inyong kaugalingon kinahanglan tapukon magtapok ta. Verse 2. Before the decree bring forth, before the day pass as the chaff, before the first anger of the Lord come upon you, before the day of the Lord's anger come upon you. Seek ye the Lord, all ye meek of the earth, which have wrought his judgment. Seek righteousness, seek meekness, it may be, shall be hid in the day of the Lord's anger. Wala inungdan una daw kuno, may tabo ning decree nga magdala ang Ginoo aning muagi ta ining before the first of anger of the Lord and upon before the day of the Lord's anger come upon us. Una moabot ang kapungot o kasuko sa Ginoo, mag-gather daw ta og pangitao nato ang Ginoo, labi ang mga maayo kuno diha sa kalibutan. All ye meek of the earth, katong mga maayong tao diha sa kalibutan, which have wrought his judgment, katong gipangtudluan ining mga paghukom sa pulong sa Ginoo. Seek righteousness, seek meekness, it may be, ye shall be hid in the day of the Lord's anger. Aron daw kita taguan sa panahon sa kapungot sa Ginoo. Kanang masuko ng Ginoo, abini mo kining great tribulation is a kasuko ni sa Ginoo. Mo nang gingon panimalo sa mga tao nga wa gani nagpatalingho gani sa Ginoo. Nagingon na gani siya daan, in my name you will be hated by all nation. Muna ang tanang gayud nga markahan ini mapintas mga nanak katong mga nakailag Ginoo nga mao bitaw ni nungdan giwalihan sila kapag mamarkahan na gani mo sa agtang ug sa tuo nga kamot di na mo maluwas
Mo bitaw na nga alang sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo, mo nang giingon ni Jesus Christ daan, alaot jud, mo nang hinungdan nga diin kita nga matod pa samtang dili pa na moabot unsay gisulti diri sa sipanaya. Pangitao na to ang Ginoo kitang mga maagop o mga maayo, labi na katong gitudloan sa judgment. Mangita ta sa pagkamatarong, ug pangitao na to ang meekness, ang pagkamaayo aron sa panahon sa kapungot daw sa Ginoo taguan ta. Mo bitaw na samtang sa dili pa na moabot, unang ato ginang pangitaon ang righteousness nga matod pa kitang tanan nga nangita root this judgment. Muna si David, nag-ingon siya sa Psalms 27, chapter 4, verse 5, kung sa iyang gingon, sa 27, kaya nga naman, doon nag-wabot great tribulation, kung sa matong buhaton, mo nang gingon ni David, sa Psalms 27, verse 4 and 5, ingon pa niya, one thing I have desired to the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in His temple. For in the time of trouble He shall hide me in His pavilions. In the secret of His tabernacle shall be hide me. He shall set me up upon the rock. Mao bitaw na kung makasulod na ta sa kingdom sa Ginoo, mao na ang time nga diin. Mao na ang secret pavilions. Mao bitaw na nga si David nag-desire gyud siya sa Ginoo nga diin iyang makaplagan lang gyud. Seek after that I may dwell in the house of the Lord all the days of life. Kaya nga naman, panagsaraman gud musulod dito sa kingdom, kay simpre, unong kasimana gud na, pito ka adlaw gud na usara. Mo na nga nakasulti siya ini nga gusto unta siya mupuyo kanunay, pero siradaan man gud na sa diha nga dili na mao ang adlaw nga Sabat. Motong ningon naman ang galing sa maayo para usa ako sa tigsiraan ang portahanan ng templo. Kaya nga naman, kana man mga gitawag og kanang pulong ni David usa na ka gitawag og dapat angay natong buhaton nga diin kita aduna pwede desire aron sa panahon gani sa kagubot wabot ning great tribulation taguan ta sa Ginoo ay mao man iyang sugop gayud sa tuwa. He will hide us in the days of trouble. Na mao nang mutana ka usa matong buhaton sa panahon nga moabot na mao nang gingon nga din samtang napatay higayon anhigid mo sa simbahan anhigid mo kay mao man niya ang ato ang hiding place. Mao man niya ato ang taguanan. Unya dili ra gid ang Ginoo muilis og mga iya sa Ginoo kanang mga gitawag og rapturon aron kita makalikay ining great tribulation. Sa Ezekiel chapter 30 verse 2 and 3 ingon pa niya, Son of man, prophesy and say, thus saith the Lord God, how woe worth the day, for the day is near, even the day of the Lord is near. A cloud the day, it shall be the time of hidden. Matod pa niya, anak sa tao, pagpropesya nga nag-ingon, ang Ginoo paninggit kamo. Kamo mga alaod ni anang adlaw, kay ang adlaw sa Ginoo haduol na. Haduol na ang adlaw sa Ginoo. Kanang adlaw sa Ginoo kanang gitawag og cloudy day. Unsa man ang cloudy day? Kanang murag dag-om na ba, di ba? Wala iyang gingon, it shall be a time of hidden. Mao na ang panahon sa mga walay Dios. Mabot ang time kaning great tribulation, panahon ni sa walay Dios. Na diin gitawag cloudy day. Mao bitaw nang maghawl daw ang mga tao daw kuno. Iyang giwarningan niya ingon pa ni Sigel mga anak sa tao pagpropesya mo ini kay moabot ni kay ang adlaw sa Ginoo haduol na. Si Isaiah nag-ingon sa chapter 2 verse 12, for the day of the Lord of hosts shall be upon everyone that is proud and lofty, and upon everyone that is lifted up, and he shall be brought low. Kanang adlaw daw sa Ginoo sa kahitasan muadto daw na sa matag garbuso ug mapahitas-on daw kuno. Matag usa nga nagtuboy siyang kagalingon unya kana moy pa ibrotlo na sa Ginoo, ipaubos na puhon inikabot sa adlaw sa Ginoo kanang mga gitawag og mga kwartahan karon nga mga garbuso, mga tag-as kayo karon mo nang gingon moabot ang panahon muubos na siya sa adlaw sa Ginoo. Mo na sa James chapter 4 verse 10 ingon pa niya ni Santiago,
humble yourself in the sight of the Lord, and He shall lift you up. Munang angay lang ta magpaubos gayon dias tubangon sa Ginoo aron siya mutuboy na tupuhon sa diya nga moabot ang adlaw sa Ginoo. Kay nag-ingon ni si Isaiah, kanang mga tao daw kunong nagpataas ug mapahitason, katong nagpataas silang kog galingon, iya gyud tong ipaubos. Mo na nga kita magpaubos ta daan diya sa tubangon sa Ginoo aron iya tang ipataas. Wana ang Isaiah nag-ingon, kanang mga lofty man shall be bowed down. Ingon pa sa Isaiah chapter 2 verse 17 hangtod sa 21. And the loftiness of man shall be bowed down. Ug kanang mga tao nga mapahitason, ipaubos na siya. Mo bito na hinungdan. Ang Hebrews nagsulti na siya daan. Ingon pa sa 12 na si Moses nag-ingon, nakita niya sa ulayng adlaw, terrible daw kuno. Pero matod pa niya dito, dili ta angay madlo kay naamata sa Mount of Zion. Kanang gitawag og the City of the Living God. Gitawag og the New Jerusalem. Kanang recorded in heaven kuno. Kanang gitawag og the first the Church of the Firstborn. Kanang dili ta angay mahadlok sa diha nga uyugon daw ang kalibutan. Matod pa niya naata sa kingdom that cannot be shaken bisag uyugon, kay moabot yun ang panahon nga pagpanguyog manggod na. Mo bitaw hinungdan sa Revelation chapter 6 verse 17, for the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand? Wa na gyud makabarog ana sa diha moabot ng adlaw. Mo bitaw nang samtang naapatay panahon unsa iyang gingon, mga lagad dito sa Ginoo kanang gitawag og mourning and weeping. Anong manghilak ta ba kay aron lipayon ta sa panahon nga moabot ng adlaw sa Ginoo. Kay siya ra may nagbuhat ini tanan kanang manghitabo sa kalibutan. Mao bitaw na plano na ni nga adunay kagubot, adunay katapusan ni kalibutan. Mao na ang pulong sa Ginoo gipadayag sa ato. Mao ni ato ang comforter. Mao ni atong counsel. Mao ni nung daningon pa niya dito sa libro ni Book of Joel chapter 2 verse 11 and 31. And the Lord shall utter his voice before his army, for his camp is very great, for he is strong and executeth his word, for the day of the Lord is great and very terrible, and who can abide? Muna ang giprapisi ni Propeta Joel, nga matod pa niya, nagsulti siya og lalum kayo nga mga tingog nga matod o kusog o utter his voice before his army. Una diya sa iyang mga kasundaluhan, kay ang iyang kampo very great, for he is strong that execute his word. Siya ligon gayud og magpatuman sa iyang pulong, for the day of the Lord is great and very terrible. Mo nang gingon ang adlaw sa Ginoo dako og very kanang kuyaw gyud kayo ha. Manang giningon siya, and who can abide? Sa verse 31, atong laktawan sa Book of Joel chapter 2, the sun shall be turned into darkness, and the moon into blood, before the great and terrible day of the Lord comes. Muna niya yung gingon kay ang adlaw manggod, muadto gayud sa kangit-ngit, og ang moon ngadto sa dugo, og ang great and terrible day of the Lord come. Moabot gayud ang great terrible come. Mao ni giingon ni Jesus Christ sa Matthew 24 verse 29. Immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened, and the moon shall not give her light, and the stars shall fall from heaven, and the power of heaven shall be shaken. And then shall all the tribe of the earth mourn, and the Son of Man coming in the clouds. And the angels sounded the trumpet, and gathered together his elect from the four winds. Mao na nang gitawag og rapture after the great tribulation. Mao bitaw na nagsulti na siya daan sa adlaw. So unsa man atong buhaton, ingon pa niya sa Book of Joel chapter 2 verse 11 atong gibasa nga din una moabot daw